bye Belinda. Naa nami diri sa imong anak bay daray. Happy birthday daw. Nag-effort gid siya kuan padalaan ni. Kuan kaneng upat na siya ka klase. Kaning Arabic food sa ka-tray. Dayon na ay pansit, kaning bami, dayon maha og biko, blanca og biko. So happy birthday sir. Thank you. Gi-surprise sa iyang mama bye Belinda. Yan na nakita namin sa imong anak. So ako ning giputos kay ngano kusog kay ulan. Kayo. Oh, ikadaplin sa nabuk. Nag-record na lang ko ba kay di ta maka-live. Nag-chat ra ba text ra ba kunya nga naka-live. Nga di man tayo maka-live. Oh, dadalang dito dayon. Balik lang sa amo ang box. Diri na po musulot. Pwede ra ko makuyog. Ala, nag-helmet gihapon ko. Asa na ka ang dalan ron? Nagabinan ni. Mayang gabi Naami gamay pa surprise kay sir sa iyahang birthday. Maray, kamo na ibahalaan ha. Saan ko agi, dari lang ko agi. Mula gahay da ini siya. Para asa nga nasod ka sir? Nag-apply pa ko para kuan ba? Para Japan or Canada. Japan or Canada. La, good luck nimo ha. Thank you. Hinaot nga okay imong lakos kinabuhi didto. Lagi. Good luck og amping. Og nara-dara di ay bye Belinda. Happy birthday sa imong anak. Ako lang yan yung background nag happy birthday. Mao ni ang kabsa. Init pa din na sir. Wow. Sana all kay si mama. Sana all. Sana all daw si mama. Kana mabara makatilaw daw kag Arabic food. Dayon mao na ang umbot sana ha. Ang maha blanca na. Super creamy kay na sir. Ini murag ang biko or bami. Murag biko ni kay ni Philip. Biko. Oo. Yeah, diara ang bami. So nanihapon na mo sir. Wala pa mamay. Sakto di kay ni. Lagi. Sakto kay ni sa panihapon day bye Belinda. Dara nagabinan ni kay kusog jud kay ulan kaduang hugna. Nya kusog pa jud kaayo ang kuan kaning singan ani, ang kilat. Sige kayo. Aliyo, makita na sa YouTube ya. Ali. Sana all surprise ng mama no. Ito mga kasabaran mo sa mama. Kikasaban. Agoy palangga jud kay ka sir sa imong mama sir. Kay nagkuan gid siya. Hilak na makuane. Ala nagilak na. Ala no bitaw talagsaon kay inahan ning unana. Lagi. Nga magmunahuna gid sa anak ba. Sana apil po kog sana all. Palangga man jud ta sa atong mama in a different ways. Salamat gihapon ta pero grabe love kay kasi mama sir as in. So dara gidadaan sa tikag quick ha para matry nimo akong quick. Yes ma'am. Dalo nimo sa Japan or Canada. Pohon. Good luck. Dara atong bami gwapa kay na ha. Liwat na ako. Ciao. Dara sir sige manihapon na mo. Okay, happy birthday sir. Pwede kantahan na to. Asa na tong nagdikaban sa iyong mama? Dili kantahan na tong duha ni Pi. Ayun na mama. Dili na. Ayun na. Okay ra. Sige. Happy birthday sir. Sige nga na to sir. Cloud Anthony. Happy birthday Cloud Anthony. Ala kanindot sa ngan. Cloud Anthony. Mga silingan naman din ako kay Usamis. Taga Kalabayan, Kabatuan ang among mga kaparindihan tag sa kabarangay. Okay. Oo. Ano Diara apelido ka ma'am? mga manunday. Oo. Sige ha. Nya di namin magdugay kay gabi na jud. Okay, salamat kayo sa pagkuan. Enjoy sa inyo hang sa imong birthday and good luck sa imong journey ha. Bye-bye.
Unsay nga, sige daw, sana uli daw, sana all. Hala, gipabidyohan binis ni sa iyong mama nga si Bay Arlinda. Hala. Naon. Sana all no, nice surprise. Sana all. Wa ka nagiyak. Wala. Kaila ko nagayanta siya, pero iya lang gipugnan jud. Wow, sana all. Go. Dara ay. Hali kayo kay surprise mama. Ako kay matay punalan pa mga mama. Love, mommy. Ara ay kabsa Arabic food. Yan ay bami. Ba't pa karon din pinapalit og cake? Wala din mo kay Bao nga birthday niya. Kabalo. Bro, ugma pa mo na mo ikuan. Ugma pa di ay. So ugma pa ang celebration, ang grand celebration ugma pa di ay. Ugma pa mo mag-ihaw kuan elefante. So karon semi celebration Oo. sa Oo. Ako nakapanagang ani na. Oh, wala jud ka panagang daw. Si Sir Cloud. Thank you so much na surprise Gizia. No, hastang mga miyaw-miyaw gigutom na sa amoy sa kuan kabsa. Sana all gi surprise. Sana all daw. Ay sige na mag-picture sa tano. Sige. Sana all. Picture Hilak-hilak sa po to. dong. Di na kaila. Sige, siya sa bisuluhan sa nato siya. Diri ka dong. Na sa ikasulti nimo sa imong mama nga Oh, gi-surprise bitaw, ka, sakto. Unexpected kayo niya. Say message nimo sa imong mama. Sige, dali ah. Message nimo sa imong mama. Ay, ma, thank you rin kayo sa imong surprise sa kuha ako guys. Fake. Oh. Salamat kayo. Asa. Taas si gamay para Pag-amping mo diha sa Samis. Ayan. Maro ta? kaila ko na ni ba? Sige lang ko. Ipagawas lang ko na imong gibati para sa imong mama kay I love you. talagsara. Thank you sa support. Thank you sa tanang mga support nimo. Thank you sa pag-love nimo sa kuha. Diyos ko. Sana all. Katuluon akong luha do. Sa picturean ba? Ah. Sana all kayo. Luwo, Lagi. sana all dung klo. Kabalos jud kanis. Didari daw sir. Kantahan na to. Ato, sige, may pa. Atong kantahan mo, nagngita jud kog mo kanta. Gari daw sir. May nani ko ba? Sige, kantahan na to, kantahan. Oh, pwede pa picture mi ma'am, kaming duha ma'am. Sige, kantahan Apil na ko to. apil. Pero batik yung background. Okay ra na, oy walay problema, anad na tana. Sige. Ay, mo ra na yung ikuan, ma'am. Oh, ako lang nang i-edit, ako lang nang i-edit. Vlogger ni. Kada kuan ra ba ni akong kuan taon kay ulan. Sasa ka nga vlogger, ma'am. Hindi kabkab ng Kuwait ako ang Facebook page. Sige, ma'am. Sige, ako lang yung ikuan. 1, 2, 3. Okay. Paan pa? Una, Sige lang, sige dali mo ikaw, dali. Asa rin ito kinipalitan ni mong ganito mo mapalit ko na. Sa kanina to. Sa kanina akong Sheila. Akong shawl. 1, 2, 3. Doy na all kayo. Ikaw na po, do. Apil unta ka. Apil. Para maapil ka sa Ano ba, maapil dali ka sa kay- edit. Abot ta sa YouTube ano Picture eh. na no? to. Na buki ra kanya nag-shoot Ay, shoot. okay ra na, wala problema lang. Kita rin sa YouTube day. Oh. Kami naka-shawl ko tangon. Okay. 1, 2, Ay, nakuha sa kong tapat eh. 1, 2, 3. Doy. Sana all. Pinangga ni mother. Lagi sana. Kabalo na ba to eh? Kanta. Sige, kanta. Oh, ayan, musika. Ayan ang dili na ko ginamit kanta-kanta mo. Nga naman. Sige na, para makompleto jud ang birthday. Happy birthday to you. To me, mo. Birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pila edad mo daw? 21. Gamay nga 21. Sure, 21? Oh. Lo, bata pa kaayo no. Oy, basta maorat to ha. Good luck jud sa imong journey. O ginaot nga okay ang imong mga lakaws kinabuhi o ayos ang imong adtuan nga nasod. Good luck jud kayo. Para kabaw ko para jud na pud sa imong mama no para makabalo sa tas tong ginikanan. Thank you, ma'am. O sige, thank you kay na. Di na ko magdugay. Oh, sige ma'am, kay gabi na ma'am. Oo, bye-bye. Pangaon na mo enjoy sa inyong meal ha. Sige ma'am, salamat. Okay. Sige lang, kayo man ako kaya pa, char. Kaya pa to.